Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 15, bersikulo 9 ngadto sa 11. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, og nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.